Sa atong unang pagbasa, ni ay tao nga gisultihan sa Ginoo. Matod pa diri sa unang pagbasa, misulti pag-usab ang Ginoo kang Akas. Kanis Akas usa ni siya kahari sa usas mga nasod sa Israel nga maoy buutan-buutan ba niya kay kuan lagi daghan silag problema. Naghampo siya sa Ginoo, nya giingnan siya ni propeta Isaías, pangayo bisag unsa pa na, bisag adto pa nas kinatumyan sa langit o bisag kinahilagman sa Siol. Pagkadungog anis hari, iyang gigamit ang iyang rason unsa iyang tubag, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Sakto bang yang tubag sayop? Giingnan siyang propeta Isaías, pangayog milagro. Ningon si Akas, di ko mangayo, di nako sulayan ang Ginoo. Sakto yang tubag sayop? Husga. Sakto kayo. Pero unsay tubag ni propeta Isaías? Busa pamati ubanay ni David. Pasabot niya si Akas, dili pa ba igo nga ang imong pagsamok sa mga tao nga imo naman usab na samukon ang Dios? Sa pasabot, ang tubag ni Akas sakto para nato, pero gisamukan ang Ginoo aning atong sakto usahay. Parera nang maingon ka ba, musimba ko ari ko lingkod sa gawas, kay di ako'y gidaang bata, magsikog ubo. Sakto man na. Pero basig gisamukan ang Ginoo ana. Pero diri sa atong gospel, doon na say tao nga gisultihas Ginoo, si Maria, giingnan siya, magmabdos ka og manganak kag Ginoo, manganak kag manluluwas. Nya si Maria, wa hilabtig laki. Virgin pa siya. Pure. Kay si Jose nga iyang pamanhonon, wap aman makahikap niya. Di man pala karon nga ang uyab palang gani, wa na. Sobra pas hikap, kuot na. Pero ang mga uyab sa una, way hikapay. Ang sinayuran sa una, sama ni Jose o ni Maria, sinayuran naman to sila, way dulganay. Karon, ang sinayuran, padulgon dayon. Sa unawa, muna si Maria, nakaingon, nganong magmabdos man ko, wa rabajud ko hilabtig lalaki. Unsa may giingos Ginoo? Ang Ginoo nay magbuot anak, pinaagis Espiritu Santo. Basta ang mensahe, magmabdos ka. Unsa may tubag ni Maria? Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong gisulti. Nya unsa may giingon sa anghel diri? Paglipay, ang Ginoo nahimuot pag-ayo kanimo. Di masabtan ang mensahe sa anghel ngadtong Maria. Arang-arang patong kang Akas kay dali ra sabton. Pangayog milagro. Okay ra mo na kay pangayo ra man. Misupak pagyud si Akas, gisamukan ang Ginoo. Kang Maria lisod. So nang kay magmabdos ka, nya wa ka hilabtig laki, nya ang imo pag yung mabdoson Ginoo, pagkalisura. Pero si Maria wa mo gamit sa iyang utok, ang iyang gigamit ang iyang pagtuo. Ningon siya, sulugoon man ko sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Unsa may pagtuo ni Maria? Unsa may gituoan ni Maria? Nga nothing is impossible with God. Kung ang Ginoo gani mo yung musulti, mahimo gid na. Di gid na mahitabo nga mo ingo, ha? Unsaon ko taon? Nangalitan ron moingon ang Ginoo, ang inyong balay masunog, pero maunay imong grasya nga madawat karong tuiga. Nya, sagot ka dili. Uy, tubag. Ang imong balay ron iguli nimo masunog, pero mo nay labing dakong grasya
nga imong madawat karong tuiga. Tuo ka dili? Huy. Ito na, ang inyong utok mo'y nilihok. Ang utok ba mo'y nilihok? Grasya, kadisgrasya ng sunog, yabang. Yabang. Na, kani. Paragudakos una, atong tuiga, 1995, mo na to'y akong tuig nga magminyo ko sa akong uyab nga purti gin akong higugmaa, purti sa niyang gugmahan ako. Nag-alagad mig simbahan, nindot jud kayo among relasyon, ning kalit lang og disturbo sa akong kasing-kasing sud sa seminaryo, biyae ng imong uyab. Naku ha? Unsa? Unsaon na lang. Pero hikap sa dibito gamay. Pero wa mi magtuan, wa mi maghimoan ng inyong ginabuhat kasagaran. Kanang premarital sex, wa na nagamping mi ana, pero bitaw kahikap sa kuwato gamay lang. Kanya pag-iyon gyud nga hila kong mayoy, mga 7 gyud to kabuan nga murag magsikog hilak. Hangtod naka-final ko sa akong desisyon, sige Lord, ika mo'y masunod. Ya dili ra ba uyab ray pabiyaan? Pabiyaon pagyud ko sa akong trabaho nga atong panahon na nag-acting na kog assistant branch manager diha sa Land Bank of the Philippines. Nya human ang ako pag yung ginikanan, akong papa half body paralyzed, ang akong maguwang full body paralyzed. Ako'y gaatiman nila tanan, biyaan gyapon ako. Nya wa ra bay laing nangita sa among pamilya, ako ra ba? Ako raman sa ni-graduate og arang-arang nga kurso. Ang uban, associate sa Marin, akong manghod niya. Sige pang-apply trabaho pag-graduate, wa gyud madawat hangtod naninda na lagi isda. Jote ra makay halin kay kana ra masang bit balde. Soroy ngadto utangon pa gyud. Nya unsay mo saligan nimo mo abaga des kuan? Lisod oy. Nya atong panahon na 27, 28 years old na siya. Nya ngadto kunog mga apply kag kanang Marine nga kanang Marine engineering man to siya. Kinahanglan 25 years old ka. Ug bag-o pa kang mo apply. Di wa na, lapas na. Na. Ingon ko sa Ginoo, Lord, mao man jud ka ni, sige, akong sundon. Kinsa may mupuli sa among panginabuhi. Kinsa may mupakaon sa amo. Mo'y pangutana ni Papa bisag galisod og tabi sa Papa. Nguhal-nguhal siya, kinsa may mupakaon namo. Nga wa naman kay sweldo dito igsood ni mong seminaryo. Nga wa sa tay kwarta nga iabaga sa imong pag-eskwela seminaryo kay ikaw may nangita. Purti pa natong lisura. Wa gud mi lamisa, wa mi ref, wa mi TV, wa mi lingkuranan nga kanang gitawag og salasit. Ang ako ganing bintana sa balay, ang karsada, ang nag-atubang ras karsada, gibutang ang jealousy sa luyo, sako na gibutang. Tungod sa kapobre, kay naigo mo to among balay sa bagyong ruping, puparihaan ni rong udit ang ruping. Ang akong balay tibok, bungkag yun akong balay, higda ko siyuta, tulo kabuan, kay way panday magamit. Ang tutok mo muna ko. Tuo mo na nako agi kanang pag-atimag pamilya naagian ko na nako sang maguwang nga babae na minyo ang iya sang anak ako say nag-abaga kasagaran kay ang iya sang nabana puryabuyag naa sa tanang bisyo gani karon gibiyaan na gid siya mitipon og laing babae. Upat ka buk ilang anak. So kamao sa kong mukugos og bata, giihian sa kong bata, gisukahan kus bata. Kay mutabang sa kong bantay, tabang pa ko gasto. Ang kuwang na lang nako ang paghimog bata. Kung naay mo apply diha, open pa ko for application. Kausa lang ha, kausa. Ayaw, hindi ko ano. Mao na, gituman ako. Naghila ko, pero gituman ako. Ang bunga di ay, ang akong manghod na wa gyud kapasar pag-apply og Marin, pag-apply niya balik, nadawat dayon siya. Hangtod karon mao pa nay iyang trabaho. Nya ako di ay dad-on day ko diri sa San Vicente Ferrer aron mga sahaba ninyo nga panood mo simbahan, panood mo, panimba mo, paduol mo sa Ginoo. Di tingali mo kasabot ani karon, pero di adinhi
ang dako kay grasya. Muna gipangsulti nako sa mga sakristan, kining ato mga PYCC, mga gwapa kay nang kasagaran di mga babae nako, inday kuanin na ninyo ha, protektahin ang inyong purity, ang inyong virginity. Ay mo padaan ng hikap-hikap sa laki. Kaya nga naman, magguba na, ihatag na o magkasal. Kaya ako po nang gipaningkamutan sa una. Bisag usahay masipyat panagsa, pero wag gid kalahos. Kaya mo ingon-ingom, duko-duko sa sila. Hindi mada pa dito eh, hindi mada. Ako, lagi, o di mada. Sagdi lang, hikap, ay lang sa kay palabig. Pero, ang punto is, as much as you can, as we can, mupaduol tas Ginoo, maminaw tas Ginoo, musunod tas Ginoo, ug ang isultis Ginoo nato, sama ni Maria, paglipay. Magsupak-supak kay tas Ginoo bisag unsa pa kanindot sa atong rason. Moingon ginang Ginoo, kasamok ba nimo? Alita? Ang Ginoo gani mo moingon dili pwede, ayaw supak. Kaya nga naman, ang Ginoo mo naghimo sa tanan, matud pas atong salmo responsorio. Ang sa tubag atong tubag, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Nya unsay unang gibutang dinhi? Kinsa maning hari sa himaya? Iya sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ato pa ang Ginoo mo naghimos tanan. Siya gyud mo ingong dili pwede, di gina pwede kay nga naman kahibawo man siya. Bisan pagpara nimo pwede. Pwede ba na nga ang lalaki o lalaki magminyo? Pwede? Pwede. Para na to. Pwede na. Munang doon na taro'y gitawag og same-sex union. Napaginay balaod. Kay para na to pwede. Pero ang Ginoo mo'y nahibaw nga di na pwede. Kay kung kamong tanan mag-unay na lang mo, mga matay mong tanan. Kung saan man pagpanganak anang puro laki. O kanasang puro babae magminyo, manganak din na. Ha? Tubag. Kusga. Nya, magtipon-tipon pa mo puro babae. May pag-arimos pare mo tipon. Ay, bisag Madrid, siguro yun. Kaya nga naman, design man according to God's way. Pero mo according to our way, nya mo ingon dayon ng laki, I love him very much man. What's the difference of my love to him and his love to her? What's the difference? The greatest difference, your love to him is against God's way. His love to her is according to God's way. That's the greatest difference. Unsay kalainan sa gugmas pari ngadtos madre og sa gugmas bana ngadtos asawa? Nay kalainan? Na? Wa? Ang kalainan kay ang way sa Ginoo sa bana ngadtos asawa kinahanglan magduog mog higda. Ang kalainan sa gugmas pari ngadtos madre pagbuwag mog higda. Nya maingon dayong madre, unsa maning rola Lord? Siya mo ni role nga makapasantos kay mo ni kinabuhi dito sa langit nga ang pari ug ang madre maglagyo, ang lalaki ug babae maglagyo, di na magdog kay dito sa langit wa nay minyoay. Wa nay minyo dito sa langit, pulos na lang ta mga managsuon samas mga anghel. O di ba? Mo na ikakita nyo nako nya kita sa musmadre siya na ng mga anghel ay. Sus nakitaan mo nyo ng anaog ng gawas gikas motel siya nagyawa-yawa ang mga anghel ay. Ana pasabot nagsupak-supak, nagsupak-supak. Ge lingian na imong tupad. Lingian. Inaunsa man ka, yawanon o anghel? Bangutan na. Masinupakon ka o masinugtanon. So mga igsoon, kung maliwat lang ta ni Maria, congratulations, kay magbaha ang grasya. Dinis atong parokya, mahog man tingalig murag panghambog, pero ako man sa ning feel nga di ni panghambog kung dili testimony
Naningkamot gyud mi dinhi gikan nako og sa nag-abag nako, naningkamot gyud nga maduol og mutuman sa Ginoo. Daghan ako sa akong kauban dinhi, akong na pasakitan og sulti. Dili tungod kay naglagot ko nila, kung dili naluoy ko nga di gyud mutuman unsay gustos Ginoo. Sama ng pamakak. Naagi ako mga kauban dinhi, mga bakakon gyud kaayo. Kana bang ilad-ilaron ko? Kana mga pulong bitang mingon, ay lagsabang pader ha, ay lagsaba. Pero violation, magkunayib ni sila. Yang masakpan din ako ang mga glimpses ani, musugo dayon kog sulti, managduko na sila. Mao na inigabot na sa panahon nga mangaon mi, palayo gina sila nako. Kay di sila makatun sa pagkaon kung duol ko nila, luod kay kog naong para nila. Mupaduol ra gina sila kun wa na ikabayad sa kuryente, nanay bayran nas eskwelahan, palitan nag laptop, nangaguba, duol kay sila nako, pader. Pero inig panahon sa pangaon, kanang snacks, ila kong biyaan. Mao sa nausahay kita, panahon gani sugo sa Ginoo, mupalayo tas Ginoo, panahos panginahanglan mo duol taniya, samok ta para sa Ginoo. Samok. Ang gusto sa Ginoo, sa hirap at ginhawa, kuyog ta. Ug tagbaon ti ka, because I own everything you need. Nothing and nobody can provide you anything except me. Muna gustong isultis Ginoo. Muna si Maria ang iyang tubag, suluguon ko nimo Lord, himua diri kanako ang imong gusto. Nahimo des Maria ang agianan sa kaluwasan. Na siya. Sige na, nindog na ta.